Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Pero, ego ra ka sa pagsulti. Okay, aron di ka masuko na ako. Ako na mo abang ini imong boarding house. Unsa? May trabaho na gugugod. Nya, may ikaabang sa ko. Basta, ayaw gyud ko daw is kalipay nga kung gikinahanglan gikan nimo ha. Okay, ragyod kay ko ni Ana Anton. Basta, ayaw sad kog balibari. Kung doon ako'y pangayoon nimo. Usa? Ngano na ko gangon ka? Nagkinahanglan kag kalipay gikan ako, dili ba? Unya, dili lang ko maningil sa baos. Sorry, pero kuan kining imi, kanarang makaya sa nako ha? Mura na tag magtiayon bisag wa tay commitment sa usag-usa. Pero, kinahanglang atimanon sad nimo ang akong panginahanglan, Anton. Okay na ako. Kuan, pwedeng magpamasahe ko? Aron makatulog din ko ba? Masahe ra di ay. Kani. Ay! Dali na gabi. Lano, mamiramang good ka. Dugay na ba kung gimingaw ni mo? Ay, patay pa, kadiyot lang. Hubuan taon na ka. Kay magpamasahe man ka. Human ako masahe. Ako na'y mahibaw ni mo. Okay ka, Anton? Unsa man, mianhi ang wedding planner? Dere na ma. Ilok ka kung tiyon mo eh. Nga naman. Gisukdan man siya magod. Abi na ko, sukod lungon iyang gibuhat. Usabay sukod sa lungon. Bariyagot patay. Sukod ton sakto bas lungon. Mateo, bisagon sa nala imong gipanabi ha. Bad na. Sorry Sarah ha. Sultihi lang unya ang imong amahan, Sarah, nga adto na lang siya magpasukod sa butik. Butik? Katong nagsukod ninyo, mautoy tag-iya. Ako lang gud siyang gituyog pagpaani aron dili mo mahago. Kinsa may nahuna-hunaan nimo nga imong maid of honor, Sarah? Ha? Ingon na lang ini. Ilista na lang kinsa gusto nimong kuhaon nga maid of honor. Ingon man mga bridesmaid. Ako ma, doon na pud ko bridesmaid. Dili bridesmaid ang para nimo, Mateo. Groomsmen. Isuwat lang onya, Sarah, ang gusto nimong mamahimong bridesmaid aron ato silang padtuon sa butik aron masukdan. Kinahanglan pa gid na ma. Simple ra ba unta ang gusto na kong kasal. Ganahan di ay si Mateo. Unsa na ma? Gusto ka bag daghang tao sa inyong kasal? Ginahan ko ma, aligre. Onya ma. May trabaho gid si Anton? May trabaho pero midali sa pagpauli. May utang man kuno siya. Utang? Suruyan man. Tingalig sa inom na. Mao na hinungdan nga gipugos nako siya sa pagpatrabaho aron makabaton nag responsibilidad. Kalihok ba ni mo, uy? Gigutom ko. Gutmon yun ka. Kagikan ko sa trabaho. Nya, diretso man kag uting kay na ako. Dayong katug. Nga on to day. Kwarta, bi. Kwarta. Gigutom ang ka. Mamalitag pagkaon. Wa ka maglungat. Daoy mo sa akong pagmata. Gawas pa. Gingnan ka na akong daan. Nga dili na ko trip ang magluto. Maglungag ra kog rice, okay ra. Pero ka na magluto kog sudan na. Wakoy makamahuan. Biso paglutog itlog. Kapoy, uy. Di
Di ka parehas ni siyang Sara. Dura ka gisulti? Ha? Wa. Ako na limom na itong sudan. Kasalaman, duda kumigo do. Tubo di bugat ay. Sunod ka kuda. Sukod na ganik ko, parahaya. Sugi parahaya? Sukod man ko, isulob sa mo kasal. Hinungduman ko, ang sukod para na patay, para lungon ba? Ikaw ba? Sige buot mo minulti. Ha? Saan naman taon ka eh? Imong kasal? Ha? Imong kasal? Magisgot kag patay? Lungon ba yun? Saman? Gusto nang matay ka? Ha? Uy! Patay na lang, patay. Prakuha na Sara, bahala ka. Sumbo ka mama. Da. Patay, bako taon. Si Bako? Si Bako? Kanagod ilay ingon, bako taon. Ay, si Bako taon? Kana, mau na bugart. Dunggan gani ka, Sara. Nadigi na pakasalin mo. Numan? Ano ko'y bugart? Ganda yun. Pauli ko sa mo. Tingalig lami ang sudan nito. Paito eh. Sige lang lutong daan ang kanon ni Amy. Ay. Ganong di naman hinoon mawa sa kung nahuna si Sara. Bago na ka nagubugart. Nga no dililigi kasal Sara na ko. Ang nagbinata mo sa istorya mo, hindi siya mapakasali mo. Ay, limot mong good ko. Lipay mong good ko. Ayaw lagi. Sam taon ka eh. Ayaw lagi ana. Pero noon mo ginangdan mo. Pero andam gigang mag-usab tungod ni Sara. Gusto ko lipay Sara nako bugart. Ana. Saon ka nako no. Perming lipay Sara. Banga ay mo ikaw dong. Matog si Sara. Kuan. Unsa na? Ay. Unsa na ba? Sabat mama nimo. Sumbong rin ka din mama nimo. Pagmatngon yun ka, hindi magbinatag sulti. Lakaw. Kanang lakaw nga tarong. Kanang parehas ko na ko. Ay, ngon ini ba? Na. Ay, sa'yo na, anak. Ako ha? Tanawa ko ha? Nagalikod magaglakaw. Ay, pagtalikod maglakaw. Atubang ko. Kana. Kana. Sige. Pakpakutiin ako ha. Pakpakutiin. Kana. Primitihan ha. Samod yung kagwapo nun. Chuya na ni mo nung. Di ka mutingog lang. Kung di ka mutingog, chuy ka. May gugmag yung Sara ni mana. Ako, Jod. Siya, Jod. Musa? Kasurti ni mo no? Hoy, mukhaon ko. Wa pa kay kaon, Jod, dong antong Jod? Ay, nakatugog mayagi ka sa trabaho eh. Palitang mamo eh. Nagigid ka ang iya kong patrabahoon. Kinahanglan, Jod. Labi na ka ng dagang kag pakanunon, Jod. Lolo. Joke only. Ikaw ba, anad na lang kag bugal-bugal ako bugad ah. Joke na dong. Makatilaw ginako ka ba? Sam kay, kumidyante ko, joke nun. Sam kay. Sige. Makatilaw gigana akong buang na ka. Ha? Suko ka, Bugart? Brad na ko, Anton? Ngano, gusto ka mo apel? Ala, ngano ka apil ko? Diyan na mo ay, mga amaw. Ay, sige katawa na, duklom di ka ron. Dungo gato dong, amaw ko na ta. Dumog ka ron. Sukari ko be. Giputaw ko sa kagutom da. Hindi mi ka matug dong. Ano mga tana pa man ka? Spiya ka? Ay, sige, masukad ako dong. Gwanta sudah na kay luto inon ni Sara. Lami noon. Sa may sudan? Hautan bisoyo. Mauni mong gipalit. Mikaon na kung una kay gutom na kayo. Imo nang bahin.
Maon imong ipakaon ako? Utan? Lami kay na, oy. Ako gani nga di mo kaon og utan. Wa naman ko makaantos. Dito lang ko makaon. Di man day kanikaon. Sa amo gud. Unsa? Mugawas ko. Mangita ko kaon. Oy! Ay. Nga nung sa ko, eh. Anong gusto naman kong kaon sa amo? Nga nung ka ni? Unsa? Dinhi si Anton? Kaya ma'am, perti taong higop sa utan Bisaya nga akong giinit. Nagdapag yun. Nga, may pagkapingkanon. Kaysa may pagkanon ni Anton sa iyang gida. Wanay lain, ma'am. Ang iya tingaling uyab. Oh, maayo hinoon. Iyag yung gisalikway si Sarah nga usa ka wife material. Gabaan ra gyud ni Anton ni Sarah. Ni ama lagi ka pa? Dito ko gikan sa butik. Nagpasukod na ko. Maayo hinoon. Kadihot kay andaman ti kag snacks. Sarah, Ngano pa? happy ka ba o bansi mong pamanhunon? Oh. Nganong nakapanguta naman ka ana pa? Tungod kay dugudam ko anang Mateo. Unsa? Unsa man jud Siya ba jud ang imong uyab ha? Siya ba jud nakapamabdos nimo? Pa, nahibaw ko nganong ingon ana ang imong pagduda. Pero sayop gid ang imong pagtuo. Ingon lang gid ana si Mateo pero pinangga ko niya pa. Ay, ambot lang nimo. Ay, man siya. Ngano nangita man kaniya? Ay, gusto lang kong makigsulti ko niya. Gusto lang masiguro na ko nga kung matagan ka ba yun niya o kasiguruan. Sorry may bisita mo ka din. Si Papa. Good morning, sir. Arayo na ako sa kusina. Uy, kinsa man to siya, Sarah. Kinsa man tong tawana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!